Handumanan sa kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka babae nga nagpuyo sa Mindanao City. Ang atong madatampo nagdasangan nga. Roland. Kuya, tuman na uy. Wa pa sila magpapa? Wa pa lagi day. Ningan doon si Papa nga muli sila kung mahurot na nila baligya ang mga trapo. Gutom naman, Pi. Sakit na kayo kong tiyan. Iyo lagi lak. Sige lang, mangita lang kagpagi. Ani lang ka ha? Mangita ko gatong makaon. Ante, mayong adlaw. Si ato nimo. Namoy ba, Wanti? Ug bisag sobra lang ang sudan. Gigutom na mo si Bibi. Nyawa pa sila si Mama ug Papa. Kanang imong inahan ug amahan no, tuga-tuga yun nagpanganak ninyo. Unya wa ikabuhi. Hoy, nisugot maya ko ha nga kamoy mupuyo sa bahay nako. Tungod kay maoy hangyo ni Papa ninyo. Unya hasang inyong kaon, ani gapon mo maghasol nako? Nakoy sobra diha nga bahaw sudan pero dili na namo ipanghatag kay amo na ipakaon sa among iro. Ikaw dako naman ka, halap pangitag paagi. Ante. Kapiyan yung ante, uy. Dili man maluwi na mo. Saan manina ko? Gutom na braba si Bibi. Roland? Hala, nagtitawag kong nangitil. Ang tagiyan ng tinahan. Nga naman ang... Oh, nga naman ka. Naghilak ka man lagi. Dito magat ko gikan sa ilang antinang. Igso ni Papa na ko kay mga yung tagog bahaw. Sobrang asudan kay gugutom naman si Bibi. Nya, gikasapan man yun ko. Uy, maupa. Huwag ginay kaluoy ng iyaan ninyo, uy. Himong mama o papa, asa man di ay. Namaligya og trapo. Nahala, sige. Na ako'y kanon din, he. Hatagan ta mo og kanon og sudan para nimo og sa imong manghod, ha? Hug pangaon mo kay unsa nang urasa, oh. Unya apila na lang sa dako og bugas og dilata para unya inig panihapon ninyo. Para sad makakaon imong mama o papa ini pauli nila. Salamat kayo nang. Huwat ako kadali, ha? Hey, Bibi, ikaw nung mayo diha. Ganina pa ba kang igotong? O kuya. Gano'n ko ni magkita kuya. Lagi, butang kayo sinang itil day. Yatang gitagaanan ni. Nang itil tinagatagaan ni kuya. Ito si auntie. Ili day, oy. Sige na. Unya na ng istorya. Kaon sa tiwas. Ay, hinita. Kakapoy. Huwag yung bahurot ang tinda na mong trapo ni mama na yung taon. Na, pasensya ninyo, ha? Nga nagdugay ni papa ninyo. Gigutom na mo. Nagkakaon na mi maway. Gitagan na mi makaon ni Inday. Gitagan mi ng itil. Unya, gapila magniyog para panihapon na makaikaw na tutanan. Mao ba? Oma, kaon na mo mapasin kay gutom na mo. O niya, nagpasalamat ba mo? Siyempre mo. Mabay na niyo mong gitudlo na mo ni Papa nga. Kung doon na gani mo buhat og mayo na mo, di gan malimot sa pagpasalamat. Payo, gibuhatulan. Kinahanglan nga inyong gining inumduman ang gisulti, ha? Pa, ma, gusto kong muskwilag balik. Ha? Nak, wa man tay kagasto sa imong pag-eskwela, uy. Okay ra man gud mo. Namang gay public nga eskwelahan. Kung naman gani mga gusto unon, gamay ra. Pero, anak, anong gusto ka mang muskulag balik? Pero dili na mo sige pamaligyag trapo ni mama pa. Naluoy ko ninyo gud. Roland. Mong sige na ma. Sugot lang ang eskwela ko. Kuya, ako sad gusto ko maskwela. Day, smayo noon. Sige day, kita doon ang eskwela. Payo! Uy, Payo! murag si auntie mo ninyo. Dito kay kong gawson. Kadugay ba nimo mga bli, oy? Oy, Jerry. Ako na ning paabangan ang bahay sunod buwan, ha? Kung wa mo ikaabang, mas may pang mamahawa na lang mo din, he. Ha? Nang malo itaw ka na mo nang asa may paingon kung imo ipapawao din eh. Oy, kung problema ha, ana, oy. Sa una bitaw pa eskwelahan kang mama ug papa.
Huwag yung kamuhuman. Kay maski palabig yun di mo ng imong asawa karon. Unya utron pobre. Pagitain niyo yung pagi. Di na ko magitapang ninyo. Kaya naapod ko problema ako. Ante, maluwi ka na mo, ante. Ay lang ipabawa din eh. Hoy, wala ko ikahatag kaluoy ninyo, Roland. Maong pangitain na ninyong paagi ha, Jere. Kinahanglan nga muabang na mo sunod buwan. O kung dili, pamahawa na mo din eh. Paino ni ante po, uy. Dili man siya maluwi na to. Dong. Dong. Nakadungog ko sa iyo pa ng istorya kanina. Day, pasensyahin lang si Manang, ha? Sige na. Mangita na pagi. Dong. Paito na mo, uy. Papawaon ko naming ante. Kung dili may makabang sila yung bahay. Roland, Ah, ala. oh, unsa man kalinis gawas sa inyo dong? Gabiin naman. Oh, naghilak ka. Wanang, uy. Ayaw pa makak. Ngano man ka? Kawan manggod nang. Ningon manggod ante nga. Hindi ko namin makabang sabay. Iyan namin papawaon sunod buwan. Uy, unsa? Mauna nang. Luoy ko nila papa o mama. Pila na ba ilang alin sa trapo? Ay paliha silang duha nga. Huwag makahuman. Kuto ba sila sa school? Mung gusto gid ko nga muhuman og eskwela nang. Para di namin maglisod. Uy, mao ba? Sige, sige. Tabangan ti ka. Ang tabangan ko ni mo nang. O, lagi. Pero kinahanglan nga musaad ka gid nako, ha? Nga muhuman ka gid sa imong pagtuon. Ako'y sad ni mo nang. Muhuman gid ko. Tungod og alin sa akong manghod og nila ni mama at papa. Oh, Unsa naman taani, oy? Libuan naman. Kung may kahatag para abang, mas may mamuto sa lang mo. Pamawa na mo din eh. ante. Nang maluoy daw karaboy. Asa may paingon ko iwi papawaon. Oy, Jere, gihatagan na ba yata mo usa ka buwan, ha? Sakto na ang usa ka buwan nga gihatag dako ninyo. Dili na anak ko problema kung wa mo'y kapuy-an. Maong pamahawa na mo din eh. Oh, Papa. Naamay bakante sa gawas ning akong bay. Gihimo ko naman lang ng stockroom diha. Anha lang usa mo. Pwede na nato ipagawas ang ubang mga dili na magamit aron mas dako ang space. Og mabutang ninyo ang uban ninyong mga gamit. Nang, salamat kay si mong kaayo na mo, ha? Daganagigig kang natabang na mo. Maginang, maikog yung ta kayo minimo. Pero nabala kami sa among mga anak. Way makatulgan. Karong gabi eh. Ay sus, okay ra uy. Ay ako raman sang usa din he. Wa man ko'y anak kay tiguang dagamang ko. Maayo na lang na ilaing tao din sa akong panimay. sige lang nang itil. Kung makahumanaw niya ako sa akong pagtuon, bayran niya ka na ako sa imong kaayong agyatang na mo nang. Kuya, ako sa ganahan at kumuskwela. Baby. Kanindot anak bibi kung mauna. Sige, sige. Kamong duha sa imong kuya, suportaan ta mo sa inyong pag-eskwela, ha? Basta magtarong lang yun, ha? Oh. Hilak naman hinuuning inyong mama. Duha lang yung kalipay nang. Wa may magdaw nga doon maluoy na mo, mas nabang na mo. Dako kay kay tabang na mo nang. Wa man sa ko'y laing pamilya, good. Akong mga igsuon, dili sa pagpanghambog. Hayahay man sa ilang kinabuhi. Maong dili sila magbuot kung unsaon ako ang akong kwarta. Nang, usbra ko. Salamat siya kayo. Na, congratulations. Nakahumagi ka sa imong kurso. Salamat pa. Congrats, anak. Thank you pa. Ay, kalipay ko baya. Kadaghan ni mong dadawat nga medals. Oh, congratulations, Roland. Nahibaw kong mulampos kagad sa imong pagtuon. Kini mga medals nga akong nadawat. Para ni ninyo ma. Og nang itil. Uy, apil ko? Siyempre nang, kamoy nitabang na ko og sa akong pamilya. Nasaon mi karon, kana tungod nimo nang. Maong dako kay pasalamat nimo. Ay, naunsa. Makahilak man sa taing dito. Salamat na nga.
Dako kay kog utang na bubuton nimo. Mura na sa tikag anak, Roland. Maong nalipay kaayo ko sa imong achievement karon. Pila lang sa gamay na lang atong paabuton. Si Bibi niya sa damog graduate. Mao good. Ako sa paring kamutan nga, madaghan akong medals parehas ni kuya. Usahay, pait ang kamatuoran. Nga kung sikin sa patoy dili nimo kadugo, maupay dili magduha sa pagtabang. Ako kay kong pasalamat sa Ginoo ug ninang Itil kay wa gud mi niya pasagdi. Makaingon ko nga karon ayo na gud ang among kahimtang kaniadto ug karon. Maong kamo nga naminaw karon ay mo kawa sa paglaom ug isalig ang tanan sa Ginoo. Nilang kutob, daghang salamat RMN. Mayong adlaw kayong tanan nga napaminaw karon ni maong trumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Wala ko sa pangan nga ani, 31 anyos. Ninyo o may usa ka anak. Tago na ng sadang akong kumpletong address diri sa Cebu. Padigal kini akong suliran. Kabahin kini sa kahintang sa akong half brother nga niya karon sa akong poder. Inyong hisabtan, sugdon ko sa buhi pa si mama. Ingon niini ang mga paghitabo. Ane! Abli na! Oma, nana. May kuyog malagi ka ma. Siya si Tito Sam ninyo. Kuan ka ng pasud na sa amib eh. Diha na ta sa sud magsulti, ani. Imo ni siyang ipuli ni Papa ma? O anak, o ginaot nga nakasabot ka. Kay patay na baya ang imong amahan pila nakatuig ang nakalabay. Mao nga panahon na sa tingali nga mangita ko og akong ikauban sa kinabuhi. Pero ma, kuan ka na nga. Ayaw ka balaka, anak. Buutan si Tito Sam nimo. Sugton ko ka na kung salbahis pa siya. Ma, Uy, kinsa mo to lalaki nga kuyog-kuyog ni mama ni mo gaw ani? Sweet lagi kayo sila. kita day ka? Oo, di kaya ko lang. Hasta mga tismosa na to mga silingan. Uy, naabot man kani ng mamang balita ah. Kunoon na. Palugog ingon natin si Sylvia, bi. Hmm? Nga ipabadnos mama. Huwag man ko ba kayo na niyang kalaki, good? Mura magminyo. Wow! Kuri ka dyan. Parehas sa mga nahunat panlantaw gaw. Klaro man na ninyo na lalaki ha. Uy, kay may edad naman. Ba't ano na na, uy, murag gamay ba na lang ukuan nga magdual si Trisina? Ha? Bito, murag niyagi mo pananak, uy. Oh, panganak naman, uy. Lalaki man di ay na. Dili siya mga anak ko laki. Pero, pumabdos. Basta, minyo na ng tanan sa akong tanaw niya, no? Minyo na gina siya. Hapit na ginatingali nga, mga po. Wadi ka, mungutan ang mama ni mo anak ko. Mahadog sa kumangutaan ng mama, eh. Masuko niya. Uy, anong masuko man siya? Katungog na ni mong mahibaw kay inahanan na ni mo. Ya, basig, mutipo niya na sa inyong puyo. Ay, hindi ko ganahan, eh. Unya, kay sige naman itong kuy-kuy yung mama ni mo. Na, ambutan ang eh. Hmm? Naglibos ako kung si bahato na ako. Kasi mama na, murag na in love siya anang Tito Sam. Ha? Saan day nga na itong lalaki, ha? An, maundang una ko sa pagtrabaho. Ha? Ano ako pag-eskwela, ma? Si Tito Sam na nimo ang bahala nimo. Nga naman di ay nga maundang mang kagtrabaho, ma, eh. Mabdus ko, An. Mabdos? May manghod ako? Na problema ko ini. Mga muundang ko sa akong trabaho. Ngano lagi mo undang ka sa mong trabaho, ma, eh. Hindi mahimo nga, padayon ka mong trabaho, bisag mabdos ka. May ikaw manggod kong Tito Sam nga magpagasto sa pag-eskwela. Ay, kaikog, uy. Naibaw na si Tito Sam nimo, anak. Ngano gani mo undang ka trabaho, ba? Basig unsay mahitabo sa imong manghod. Kinahibaw na ang legal nga asawa ni Samuel nga mabdus ko. Minya gaday na Tito Sama? Nga, gusto na sa imo paghilag daw, uy. Wala kay mahimo anak, kay anak naman na. Dawatan na lang na nga, may umaabot ka ng manghod. Dawat naman na ako, gaw. Kanilot ana nga may manghod ta. Ang di na ko madawat, nagkabitan dahil si mama. Bitaw, uy. Naniguang na mas tita. Di kaya kung ka mo pili laki. Delikado gituod nga mo trabaho pa siya kay sulman niya siya sa asawa siyang trabahoan o bugnoon siya. Uy, kuya, makuhaan din mo, mama. Gaw. Ang biyod ang akong manghod. Hinoon, huwag mo sa siya pasagdi siyang amahan. Nagsuporta mo sa siya dihang buhi pas mama. Ug giapil pa niya ang akong manghod nga beneficiary sa iyang SSS. Panisakit si mama ug namatay. Ug ako ni nagatiman sa akong manghod. Hangtod nga naminyo na sad ko. Unya,
Ate, wala lagi maganihan si Papa Sam. Maulagi. Sukad gawa na sa mama. Wala sa siya maganian. Gitagaan kanyang kwarta para nako. Usahay na lang. May lang tong permero, dang bago parang hitabo sa mama. Pero karon, tagsa na mo lang mahatan. Diksi ate, wala tayo kwarta. Eh di ko eh. Mauwaw ko, maikog ko. Nyo, wala rin ba tayo bugas diho? Ha? Wala di tayo bugas? Hala, waparwes sulong akong banada. Sawayan lang ako. Hello, Ani? Kinsa man ni, nakailalagi ka na ako. Ang legal ning asawa ni Samuel. Nakasave ang number ni mo diri sa iyang cellphone. Ako'y nakatubag sa imong tawag. Kay di na makatubag sa iyang cellphone si Samuel. Nanguhal na kay giatake. Ha? Ingnan na lang ang anak ni Samuel nga manghod nimo nga paandaman-daman. Ansa? Mamatay na si Papa, ate. May po siyang asawa nga akong ikasulti. Lisod ako ng kahimpan ni Papa ni mo. Wala na gani ko'y mama. Wala sa ko'y Papa. Pareha sa taa dito. Nga mga ilo na tas ginikanan. Ate. Oh, ang number ni Tito Sam. Nag-text. Patay na si Samuel, Ani. Kinoo ko. O sana sa pagsulting ako mangaw din eh. Dong. Di na ginako makita si Papa, ate. Dong, gusto na. Kabala ka. Pama si ate, ha? Oh, kumusta gaw? Nia, nagkanto sa kapobre. Ay. Minyo na baya ko. Kung may anak na. Hmm. Kung niak niya ako mangod na ako. Kawa ni suporta kasi ang amahan kay patay na. Grabe sas mama, uy. Gibiyaan ko niya. Bilang pa niyo ko niyang responsibilidad. Pero, di ba, pensyonado man tong iyang amahan sa isgaw. Makadawat o tingali na siya, oy. Isip beneficiary sa iyang amahan. So, ay gani o kuan, contact ninyo sa isgaw. Ha? Inyo na nga namatay ang amahan sa kumang SSS pensioner. Sukad sa nga namatay ang amahan sa kumanghod. Wala sa yun may makadawat o ayuda gikan sa pamilya. Kung pangutana mo kining musunod. Unang pangutana. Beneficiary ang akong manghod sa iyang amahan nga SSS pensioner. Makuha bang akong manghod matagbuwan sa SSS kay 13 anyos pa man siya? Pila masag ka? Kadahang pangutana, buhi pang legal nga asawa sa amahan sa kumang. Wa kini balita namo bahin sa pensyon sa iyang bana. Simple ba? Nga tuan niya tanan ang benepisyo sa iyang bana isip SSS pensioner? Tulong pangutana, mahimo pa ming mangayo sa asawa sa amahan sa kong manghod bisan alang sa pag-eskwela na lang sa kong manghod. Unsaon man namo sa pag-ingon nga may lain na bayasang pamilya ug mga anak. Upat o katapos, kung dili imuhatag ang legal nga asawa sa amahan sa kong manghod, di ba kami nga muadto ani sa SSS? Sa kay mga posibleng requirement, palihog tabangit ang bagiko, kini ang akong suliran, ani. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug kauban ang ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal, legal, personal, behavioral, mga problema sa mga ginadiling droga, mga problema ninyo sa inyong mga pamilya, ayaw na mo pag duha-duha, ipadala na inyong mga suliran sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Punto legal ta, of course, karong adlaw gipada sa ato ang letter sender ang iyang suwat. Pinaagi sa kini ang akong suliran official writers page. Taga Cebu, si Ani. So una niyang pangutana, beneficiary ang ako ang manghod sa iyahang amahan nga SSS pensioner. May makuha ba ang ako ang manghod matagbuwan sa SSS? Kay 13 years old pa man siya, mga pila kaha. Okay. Una, ang kanang pension sa SSS, magdepende yun na siya kay usara man ang makadawat ana, it's usually the wife, no? Pwede na nimo siguro makonsulta dito as to pila, nagdepende pod na kung pila pod ang contribution sa pensioner sa SSS. Para maklaro ug mahibaw-an ninyo, ako mo suggest ko nga kung na-recognize man gyud ang imuhang manghod as anak and then naa sa birth certificate, mas maayo siguro yan na kay SSS pension number sa iyahang papa, no, sa amahan sa imuhang manghod. I-add to na nga to sa SSS kay para mangutana ta
ug pwede ba gyud na niyang makuha, no, or makakuha ba siya og pension or share from the pension ngadto sa designated nga pensioner. Kaya ako ma-remember manggod usara manggod na ang surviving spouse niya naminyo na raba og ikaduha, so posible nga napunta po na ngadto sa anak, so atong ipa-check. Ikaduhang pangutana, buhi pa ang legal na asawa sa amahan sa ako ang manghod ug wala kini balita namo bahin sa pension sa iyahang bana. Posible ba nga tuan niya tanan ang benepisyo sa iyang bana isip pensioner? Yes. Posible dakog chance no nga naa niya kay like I said, ang ako nahibaw-an I may be wrong kay di kay ko gyud suhito aning sa SSS nga pension nga at usaray matagaan ana no ang beneficiary, and it's usually the surviving spouse, labi na kung minor pa ang mga bata. But kana nga atong ipahibaw, maybe like I said, dalha o ipangutana lang na dito, dada ang birth certificate sa imuhang manghod ug ihatag ang SSS number sa iyahang papa. Ikatulong pangutana, bahimo ba ning mangayo sa asawa sa amahan sa ako ang manghod bisang alang sa pagskwela sa ako ang manghod? Unsaon man namo pag-ingon nga may lain na baya sad siyang pamilya ug mga anak. Okay, diplomasya lang gud nga ipahibawa ko ka wa manggod sa imuhang storya, wa pod sa imuhang letter kung ang asawa nahibaw ba nga naay nakaanak ang iyahang bana. Kung nakahibaw siya, I don't think masuko siya kung ang inyong pangayoon rapod nga bahin is magikan rapod sa pensyon sa iyahang bana nga namatay na, which is papa pod sa imuhang manghod, no? So pwede siguro nato suwayan. Dili ko ka tubag kung masuko ba siya, mudi ba siya, kay batasa na manggod ni, no? Magdepende na manggod ni kung unsa ka gidawat sa asawa ang kanang imuhang manghod, or nakahibaw ba siya or wa ba siya kahibalo. So ako wa mampuy ko mo sa musuwayta pagpangutana ug paghangyo kabahin ana unya ato pong klaruhon pagpasabot nga nagkinahanglan mo wa may planong manggubot na aman sad gyud untay katungod ang kaning imuhang manghod kay anak man siya gani dili ra gani sa SSS pension siya na ay katungod, no? Kung naamang ganito'y mga yuta nga nahabilin, naamang ganito'y bank account nga nahabilin, naamang gani gihapoy katungod ang imuhang manghod as an illegitimate son kung ato gyud nang subayon og sakto. Ako aganing suggestion ani leading to your fourth question is kung dili mo hatag ang legal nga asawa sa amahan sa ako ang manghod, pwede ba nga mo add to mig SSS unsa kahay mga posibleng requirements. So ako gina naman tamo nga magdala mo sa birth certificate ug ang SSS number no sa imuhang sa papa, so sa imuhang manghod para ma-check na to. But aside from that, kung dili gud maklaro og storya ang imuhang ang katong asawa, dili ra manggod SSS ang naay katungod sa SSS naay katungod ang imuhang manghod. Ang imuhang manghod naay katungod nga mosunod to a certain extent, no, dili gud equal sa mga legitimate nga bata, pero naagi katungod nga manunod gihapon ang usa ka illegitimate child ngadto sa iyang amahan nga ni panaw na dili ra sa SSS. So pwede nato na subayon nga kung naayuta, naay bank account, no, naay ubang mga katigayunan, makabahin and entitled man nga makabahin ang imuhang manghod. Pwede man siya mo assert anang iyahang katungod. That said, akong suggestion ninyo is aside sa pag-adtog SSS, kung mahimo, duol mo og abogado nga maka-guide ninyo kay para ma-check na to kung naabay mga yuta, pwede manggod no nga makabahin ang imuhang manghod. That way, mas maklaro ni mong storya ang asawa nga wa mo laing tumong, dili mo mga igubot, ang imuha lang nga anak manggod pud ni siya sa iyahang banang namatay na, mo assert lang pud mo sa iyahang katungod, labi na nga nagskwela pa para lang unta masiguro ang iyahang kaugmaon. Okay? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat, stay safe mga sukinting paminaw ug maayong adlaw.